Maayong pagtanaw Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok nasod nga makakita apan di kasabot sa akong pinulungan apan sabtang inyong gitanaw gumikan sa paghuman sa akong gustong ipaabot sa katawhan. Ilabi na diri sa barangay Matalaw, Dumanhog, Cebu kun diin dunay mga nadiskubrihang nilalang nga katingalahan na kumpirma kini nga usa ka king cobra. Matud pa sa nakakita misulpot sa ilang gitrabahoang balay sa tinapok nila nga graba nga sinaking dito mapunta kining maong nilalang nga sa unang pagtanaw sa nakakita nga mihinay paduol niya ang maong bitin. Wala niya kini panumbalinga kay nagtuo siya ordinaryo lang apan sa distansya kalit mibarog ug mibukad ang liog. Niini maong perting ingkaga kay nakuratan sila sa ilang nakita nga kini di ay di ordinaryo kay usak kini kanilalang nga lalaka ayo nga kun makapaa kini makamatay. Milabay ang pipila ka minuto lang kalit na pong nahilukso ang iyang kaubang lalaki kay lahi na sab ngam nilalang nga bitin ang ilang nakita sa gigunitan niyang sinaking para tambak sa balay apan kini usa ka ordinaryo lang nga bitin gihingan lag handulubog o karon dungan tang lantawon ang mga video. Oh, may kaiso na naabot sa Matalaw, Dumanhog ug karon ato seksyon ng mga bitin. Lain-lain klaseng bitin nga niya tatagbo na mo karon diri sa mga bukida. Kay kani gibuldo sa mga kabukiran mo nang nanggawa sa mga bitin. Gusto mo ka lantaw mo biting cobra diri sa Matalaw, Dumanhog. Okay. Kadtakog. Lang pala gina usa. Gani. Lahi ni nga. Ano nga part meron nakita mo dia pag dulog nako. Kani. Ingon sa Ni cobra. bro kay Sa among yun wala mo na mo tuyo ang mapatay na mo kan sukol man. duol ako pat nga. Mo ni cobra guys. Kan ginaan ko lagi pag Oh. nga. Lahi siya grano nga pagkabitin. Mura siya utin. Sana Ha. Salamat sa inyong pagtanaw ug di ta magsimi kumpiyansa kay lalaki ning mananapa.